Unsaon pag-add og dissimilar fraction? Kuyogi ko atong suwayan kaning 1/3 plus 1/5 na dissimilar fraction. Kung ganan ka makabawon saon ni humana ang video. So dissimilar fraction meaning dili pareha og denominator. So dili nato ni ma-add dayon. So kinahanglan pareha ang atong denominator. Sa una natong buhaton maghimo tag similar fraction. So gikan sa dissimilar fraction ang 1/3, 1/5 himo natong bag-ong mga fraction nga pareha sila og denominator. So karon ako ipakita ninyo saon gamit ang butterfly method. So ang butterfly method kay nga nion. Kung ang ubos ng denominator dili pareha, inyo nang unang i-multiply aron makahimo tag bag-ong denominator. So kani ang 3 o ang 5 atong i-multiply naatay 15. So maghimo tag duha ka 15. Duha ka denominator nga puro 15. Kay gusto na to pareha ang denominator. Ang sunod kay atong i-cross multiply. Ang 3 i-multiply na to sa 1 sa pikas na fraction or pikas ng numerator. Ang 3 times 1 is 3. Ug ang 5 atong i-multiply sa 1 sa pikas numerator. 5 times 1 is 5. So karon nanatay bag-ong fraction nga pareha og denominator. Karon pwede na natong ma-add. Ganina dito na to pwede ma-add kay di man sila pareha og denominator. Karon nanatay puro 15 nga denominator. So ang rule sa addition of fraction, una, kopyahon ang denominator. So ang atong denominator is 15. Ang next, i-add ang numerator. Atong numerator karon nga bag-o is 5 and 3. So 5 plus 3 is 8. So nanatay answer sa atong dissimilar fraction ganina nga 8/15. So ang 1/3 di plus 1/5 is equal to 8/15. I hope na mo'y nakatunan karon. So ingatuon di ay kung mag-add ta og dissimilar fraction. Salamat kayo. Ako si Sir Donald Osorio, sa ka-teacher ug magtutudlo sa Punta Ingenio Elementary School.